Hi guys, good morning. Pakita ko lang ang Christmas decor nga gina-ready sang Lapaz ha. Oh, hari kita subong sa Lapaz Plaza. Kanami no? Nan. Walking ako po kami ni husband ko. Wala pa nag-running to siya ya. Ako ya nag-walking lang. See, kanami sang mga Christmas decor no. Nan. Para may lagoon man di sa plaza, kataway lang. Do kalaka-laka na lang sa naga-walking kay adlaw na. Do ako na lang kag si husband. Pero anyway, at least maka-exercise man. Kay kung gaedad ka na, damo na nabatsyag. Lalo ako. Ay nako, may maintenance na sa high blood, may maintenance pa sa kidney stones. Kagaplanakit ng lawas. Ay nako, kadamo lang gid may ginabatsyag kung kakaedad ka na. Sige guys ha. Pakita ko lang sa inyo ang Christmas decoration sang Lapaz Plaza. Kag kanami na gid sang Lapaz Plaza subong. Ginasunod na gid nila maintain. Abe. Pakita ko biang sa tubang. Ay hindi makita. Uyon niya matalikod gid ako. Dali lang matalikod ako. Nanara o. Nami no. Katinlo sang Lapaz Plaza subong. Hara may mga tawo nga nag-obra. Karon pakita ko na karon. Damo sila sa mga Christmas lantern. Magdala ko tubig. Kay always ko nauhaw. Araw may mga tao nga nag-obra sa Christmas lantern, guys. See? Ara na ako nasban. Ara na sa likod, gidlagan. Yay! And the winner is Hi Tay! Napo na siya. Hingal-hingal na. Hi! Introduce ko lang si husband ko. Yay! Morning! Amo na si husband ko. Next time ko lang gini formal introduce. Sige ha, ma-walking kami anay. Apo, wait lang, dahil lang kay mapas bayit pa kami di sa decoration nga manami. Pakita ko anay liwat. Nan, kanabi sa mga decoration. Nan, arao. Dahil ipalibot na mo ni sa buong Lapaz Plaza. Hindi ko okay. Hindi ko tayo mapatubang. Pa selfie lang always. Bawa pasensyahin nyo lang, cellphone ko lang na nagamit ko kag medyo daan na. Hindi na kaya mag video namin. Nagamask kami kay required basid akpon kami karon kundi kami magmask. Sige guys ha, ano kami anay. Ma-walking kami. Ari gali may maternity hospital man na distubang. Nan. Ara ang fire stations tupad. Nami isang plaza ta no, matinlo no. Nan. Kalapad pa, matawhay lang. Kanami pa sa mga decoration. Nan. Kapin pa kong gabi, masanag. Kaya ginapasiga nila ang lights. Sige na ha, ma-walking kami anay. Bye bye. See you later, bye.